Muni oh, dagko kayo. Oh, muni takla. Muni siya takla sa English lobster. Hello guys, adto mi karon sa Katunggan manguha mi og takla. Tao banta guys. Tara, tara. Nice gino. Nice ari lagan guys kay. Kuan ba? Hamugaway kayo hangin. Ito ta sa kuan guys, moagi ta fish pan. Hi guys. Good morning. Ayaw kontak. Ani guys, ani yung mga hoy sa una, labi guys. Pinaakay yung pinig. So guys, mo na rin ang wonder kawan ng fish pan. Pero din yung fish pan guys, pero doon sa mga ani sa may manikop sa una. Mo ni akong tuwayan na sa una guys. Terus nagdalagin na po pa guys. Lapok ba din tuwayan? Guys, kalapok. Nah, tadi guys, tadi alasannya kita kamu guys, insaon pagkuha sa kuwan sa takla mag-lobster. Kapit na may muabot guys. Kuha na mayroong takla. Sige guys, tungki or bakaw. Jadi kang bayis kon din no limango. Kana guys Bay na siya limango. May pagkalibango na bay. Kita ada wa. Nah? Paun. Oh, di no paun. Kana guys, kuha na siya guys paun kanang asan nga gamay. Asan nga gamay-gamay yung itatan guys. Gamay. Gamay. Pangpaon ba? Paun sa asan. Kapang paun sa asan, pang paun sa kuan. Takla. Takla ba takla? Apa akpud? Kuha na siya kuya mo gaya di ba mo kamang ini. Di kasukol sa lobster ba? Di ada oh. Kere. Kana siya guys Guys, Enak kuha. Kuha na siya kuha guys. wala Pako. siya mga
lata gitu. Iya nga to guys eh. Di mo gawas guys ug way tubig guys. So kwanta at unahan. Okay lang. Okay guys. Ibitay. Pitik na pa. Thank you. Musik na pa. Otro lang guys. Kaya na may duha tagtulo nga. Ang suod. Siyempre na ba nag-asawa anak ana. Na guys, na guys. Guys, duha gid ay guys oh. Iya nih bana. Bana ko na niya guys. Bana. Kani guys, kana ito guys. Kana ito guys. Tutukan spoil to. Hindi ko tahu kan. Sakit yung kamot guys on samad. Dara guys, kani naman eh. Manis mitik guys. Rak. Idara na simluyo. Pinaputuli eh. Sayang ada simluyo. Humok deh. Iba mga bidan. Manis ya guys. Nah. Lobster ang pupuno ni guys. Tik-tik guys, umakam. Ora guys, nakakuha na kita guys. Muna ikuha na ko guys ha. Gamay pa. Fight na ni. Struggle kayo to guys. Gabi. Hapit na. Puno, sulunan. Dare. Paon guys, may paon. Teka. Are. Lisid kayo eh. Tengka na ko di guys. Kuhay ko nung taglog. Wow! Kilo na. So guys, uli na mi guys. Kay murag ni hilak naglangit. Eps. Bisa pining. Agiana guys. Patuan. Ha? Ajak na.
Grabe guys. Asam hugasan na kuha. Huli na me. What? Naligo pa na to eh. Ini guys, ani ko manuway sa una guys. Tuway ba ka? Tuway. Buram dito lagi ko na ano. Kani guys, ako puning kinhasanan din eh. May tuway din eh. Nata. Ada. Ah. Lagi kuhaan yung bago guys. Lagi kuhaan yung bago di ay. May mga tunog. Okay. Itsura. Uwan lagi guys, oh. Ah! Dagang bibi guys, oh. Kana dah guys, padung na sa among gipuyan sa una. Bohon lag ta diha. Hugasan sa among kuha. Kuan-kuan ni lang. Kung sulog tubig ni mo na. Kanan dah dapit guys, padung na sa mo sa una. Pwede po gana may agi ah. Uwan kayo guys, tanaw ng palibot kaya puti-puti. Tiil pa banag. Tiil. Tag mo tiri. Yo. Ano? Dagko kayo. Takla. Takla sa English lobster. Guys. Bye-bye. Salamat.